Mga minahal, unsa man nga bililhong pagtulunan ang atong mahagdaw gikan niining linangkob nga paghandom sa tinamod nga San Pedro ug San Pablo. What lesson are we expected to learn from this solemnity? Una, importante gyud ay kaayo makaigsuonan, mahinungdanon kaayo nga ang atong huptan ang matuod nga pagtuo. Di lang unsang matanga sa pagtuo, kundi ang lunsay ug ang matuod nga pagtuo. Unya sumpayan kini sa ikaduha nga pagtulunan. Dili sayon ang pagpahiuyon sa atong kinabuhi sumala sa maong pagtuo. Dili enough nga nahibaluta sa Ginoo, nakailata sa Ginoo, naghuputa sa hustong pagtuo. These are not enough. Kinahanglan di ay nga ang atong kinabuhi mosibo sa maong pagtuo. Meaning our profession of faith must be accompanied by Christian living. And these two must be perfectly aligned. Maunay gitumbok kung nakabantay mo sa unang pagbasa, hasta sa ikaduhang pagbasa. Hinumdum na kong sugilanon makiigsuonan, dihay bag-ong helper nga nadawat sa usa ka panimalay nya giingnan sa amo, day ayaw kalimot ha, pahinumdum lang all around ka dinhi. Mo atiman sa hardin, mo limpyo sa balay, manglaba, unya labaw na gayod, magdigamo, magluto. Unya ayaw gyud kalimot ha. Lahi sa imong mga amo, imong panimalay nga gisilbihan kaniadto. Kining panimalaya lahi kay ang pamahaw gyud dinhi alas 6 in punto. Kay mang lakaw mi naay mga trabaho. Kasabot man taw siya pasabot ano, di ba? Pero tanawan to bags made. Ingon din siya. Salamat sa reminders, ma'am. Pero ma'am, in kaso gan ibag tulog pa ko ng orasaha, kanang pag-una lang mo pamahaw, apas ra ko. Mao tingaling maid ra siya kutob, no? Yawa siya katuhog dayon. Makigsunan maunay nakaapan sa tong pagtuo sa hay. Kutob ra diri. Wala mo patig hulog nga nihi sa ato ang kinabuhi. Natanawa. Tinuod si San Pedro usa ka A student na ingon tangpunga. Why? Siya ra gyud nakatagik sa pagtulunan nga makaluwas. No other apostle, siya ra gyud. You are the Christ, the Son of the living God. Central declaration of our faith. Siya ra gyud, pero tanawa, padayon siyang nakigbisog sa iyang mga kahuyangan. Kung inyong padayon og basa ang ebanghelyo karon hangtod sa verse 23, inyohang madiskubrian nga human daygas sa Ginoo si Pedro, nabadlungan siya. Get behind me, Satan. Kaya ang imong panglantaw, dili panglantaw sa Dios, kundi panglantaw sa tao. Tanaw ha, sakto yung knowledge about Christ, pero padayon siyang hagit sa iyang mga kahuyangan. Si San Pablo makiigsuonan, ngilngig nga magwawali sa atong pagtuo, sa maong matuod nga pagtuo, pero tanawa, padayon siyang gihasol sa usa ka kahuyangan nga iyang gi-describe nga thorn on the flesh. Nya matud pa niya kining maong thorn on the flesh. Tunok sa unod. Padayon nga gipahimusla ni Satanas aron paghasol kaniya. To trouble him, to confuse him. Pero nalipay siya kay anaa ang kalig-on sa Dios nag-uban kaniya. Please find time to pray over the second letter of Paul to the Corinthians, chapter 12, verses 10 following. 2 Corinthians 12, 7, verses 7 and following. Iabot hantod ngayod sa 10. 7 to 10. Makiigsuonan, tinuod ang mga tinunan naghupot sa hustong pagtuo. Pero padayon silang gisulay. Padayon silang gihagit. Padayon silang nakigbisog ni ining kinabuhia. Ang nakanindot lang, wala sila maluya. Wala sila magpadala
sa nagkalain nga mga kalisdanan o mga pagsulay. Kay sayod man sila nga ang Dios nag-uban kaniya. Di ba maunay gisgutan sa Salmo Responsorio? Ang Ginoo magpadala og mananabang aron pagprotekta kanato gikan sa influensya sa daotan. Unsay leksyon nga ato makuha niini? Kita nga nakadawat sa maong matuod nga pagtuo giawhag nga ato kining ampingan, ato kining alimahan ug atong isangyaw haron ang atong gituhuan muhingkod siya ug mahimong paghalad sa atong kinatibuk-ang kinabuhi ngadto sa Dios. May Saint Peter and Paul continue to intercede for us. Amen.